Grabe. Ah, ni Kajin, gipaak. Nagpaaka ninyo. Ay, paakas ni Kajin. Kay mao na inyong Rhina, queen. Yeah. Awa dodo. Usa. Mao na ang pinaka mga hard worker nga one insect. Tap tinighan ng pagkaon, ah. Gipaghakot nila. Mga hard worker insect. Ants. Awa, na ako nakita diri. Mga almigas. King of queen. Na diri dako king. Oh. Nara. Nakita ang ni Kajin tigana na mulay ang balay oh. Murag kuan palasyo. Pulis. Grabe, daghan na. Abot diri daw. Mga pagkaon ay. Nakilid sa mong balay. Napay pagkaon. Nangguwa ni sila kay tinguan magod. No, dada, nay pagkaon diri mga puti-puti na. Aman. Ano agit. Agit ang ni Kajin. Mao na sila yung mga kuan be. Mga hard worker insect. Kadagko ko Insect nila man sila kay mga kuan man sila mananap gagmay Nay, ba. dagko ra kayo ng mga oh. Mao na ilang mga queen. Na queen nila. Eh. Di man di na queen nila oy. Queen oy. Ang nay di na kadako. Ah, king na rin, king. Mao na king nila. Na mga king nangguwa. Dighana. Nalagi ti dako kay sa tanan na diri sud. Asa? Duha ka buok. Oh, mo to'y queen nila, nitago. Ilam na dipinsaan lang queen kay mao na tig pangitlog, tig panganak para padaghan sila may. Na koy duha ka buok. Duha Nga. ka buok dagko. Tagko. Ah, queen to. Ah, king. Queen of king. Ah, queen of king to sila nagkuyog. Na dire na ano sila. Let's go! Kuha ni mong pagkaon na Ah, pagkaon na tidighan gipanghakot nila. Wan ama sud sa sudlanan na sa gawas na butan. Nanumak na Ah, sugod unsa ako. ka na no mga bugas man eh. Basta. Na bugas gipanghakot sa mga kuan. Ano nangaw sila nanitang Loyas. sa sila? Luya sa tagiyas bugas, wan ay bugas pero ang mga migas daghan bugas. Unsa ni? Kuan na. Unsa man? Oo man na siguro. Oo man ni sa kuan. La oo sa kuan. Kaluoy. Ah, dara dako kay na. Mana nak mana nga na mana ako nakitaan dako kay oh. Dako kayo. Basta Dagko na ilaha mga king hari nila ba. Nay nay. Mo na kining kanang gagmay kana daghan kinang guwa mga sundao na lang ilaha na mga kawal, Oh, dada ang kanina mga ba? soldier, Bubusin nilang kakontra ni. Kontra ka ng color black, baka ni red. mga holmigas. Sus grabe si kita maak na daghan ng holmigas eh. Mak nang iksugod ako. Usa na kag harian sa mga holmigas diya na balay na. Sus. Ano na mak na Grabe. Ah, ni Kajin gipaak. nagpaaka ninyo. Ay paakas ni Kajin kay mao na inyong Rhina, queen. Yeah. Ni Kajin ang queen. Dada. Odo, nabot gud diri sa lubli ang Nagbalay direk gilid sa mong kuan ay agay. Wala na maak na. mak nang ipakan ano Na ni Kajin gipaak na ni Kajin. Nabot na sa Ay, ko impela niyang pa ako. Nabot na still ni Kajin nga ma. Ba, magita mo pagkaon, oh. Ah, ika lay gahatag anang bugas. Di ay madtog rag nahurot atong bugas imo dagi panghatag sa hulmigas. Pero butan sila. Butaan ang hulmigas. Grabe nagkuha na ng guwa og maayo eh. So, Ni kamang nasa kong arbaga, oh. Oh, dada, ni kamang nasa kong arbaga. kamang nakalbaga ni Kajin. Maak na ni Kajin. Ang rayna sa mga hulmigas eh. Nakatako. Lang, mak na. Mga hard worker. Insect, Mak na ko, be. Pataka ko. hulmigas, langgam. Sa in English ant. Oh, dagka kayo. Natapok ka sa mga kilid-kilid. Ay, sa mga balay. Dagko kig buslot. Grabe. Ang ilahang mga pagkaon nga hinakot Nakatakatag. nagkatag-katag sa gawas sa ilahang balay wa masud tanan kay tungod sa kadaghan. Ito, nakakita ko sa lang king o queen. Asa dapit? Nadira. Isod sa ilahang. Na na pasok na dahil sa kuan. Ama napit bi. Nadira. Na dai diha nisod diha. Nadira. Na, nisudin Aman. sila dito. Marapit. Gi, nisudin dito. Isod to sa kuan. Ni tagurot manganak na sa tong queen. Na. Anak ng queen. Grabe sa kuan. Ay daghan ang Ano ay migas. asa ni padung na sa napay agianan diri. Awa na ni agianan. Asa? Na. Agianan. Oh, mo na ilahang kuan. Mo na gitawag og Great Wall. Maganan sila. Great Wall of Tu, tu, tu. Ants. Na may gitawag og Great Wall of China kana ilaha Great Wall of Ants na siya. Kay mas la Great Dada, Wall of nagana Ants. maglakaw-lakaw sila diri. Tu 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 tu. Mo na ilang. Ana sila subay diha ba? Ana la ana la ana sila subay diha kana maglukdos lang mga pagkaon. Namaak na ako. Awa na gipaak ni kasi. Iro gamay diha. Ay padool. Ay papas ni Kajin. Sa mo gitagan tong pagkaon, mamaak pa mo. Ah, Tagano ko sila pagkaon, mamaak pa. nahurot pang hatag ni Kajin among bugas sa mga halmigas niya gipaak ra gihapon siya. Sorry, mamuha sa ko. Adra, ni guwa. Asa so? Ikaw. Adra, ah, ni guwa. Guwa. King. Adra. Ah, Ang queen man na queen. ah, queen de. Queen ang guwa. Napalagi usa lagi do. Dako kayo. Daghan man kayo na. Oh. Dada napapalagi to'y queen lagi usa da. Di na queen be, king. Ang queen dagko mo tiyan. Dagko kuan ba kana mao na yung mga king Duha nila. lagi ka queen. Mga og sa kuan pa na mga leader sila hang mga kawal ba. Ana duha lagi ka buok queen. Kay nako nakita dagkog tiyan duha ka buok. Oh, queen to. Basta dagkog tiyan mao na ang queen kay mao Dada na yung duha mga lagi itlog. to ka buok. Mag mao na tig produce og eggs o kanang mga itlog ba para kudagan silang mayo. Dada dagko lagi to. Oh, dagko kay ng queen, dagko kay sa tanan. Duha ka Dagko pa buok sa king. pa jud dada. Dagko pa Queen na sa sa king. to usa. Queen, daghan man sa queen ko. Di sa sudi ako bungkagon among guwa ng mga queen ato bungkagon be. Ah. Ara ito bungkagon. Ah, madlok. Naray! No! Ara. No. Aba naman, ara, li, li na. Nadako ato gud. Naray la. Kadako. Niguwa. Hala. Daghan ka siya. Nasa laata! Ha? Nitaw! Bubungkag ka tong balay! Unsa ni unsa? Nasa laata! Nitaw! Bubungkag sa tong balay! King ay galak ka. No, di oy! King na, king lagi na. Ara. Ni, kumikitiyan. Oh, isa na. Nada, nako yun, nay, ni dula ko, lamig sa bay nga, nakadak-a. Ay, almigas. Ay, pamakal migas. Tagaan mo kag kanon. Wo! Nabumbakan mo, sige punta. Naora man na imo man luluhan. Ayaw, ayaw, almigas. Ayaw, bad man Unsa, na. nay, nakuha niyo rin daday, gipaak-paak nila. Tara, ako ipaklaro ninyo ang balay ha. Pating daghan na, dako kayo na. Kini ila ni pagka, mga pagkaon gipangtapok na na nasa paan babaan sila ang balay na. Daghan na. Ah, tara. Ano, pasok sila Nanago kilid diri sa mga kuan. Nay, nay, day sila git, dada. Na lagi git lagi. Nandaray. Nandala pagpagkaon daw. Yan, dako jud kay nila nga balay kare. Dada, Dada. Na. Oh, nako yung mga dada, wala ko ni dire. Ngano naabot naman ni dire? Asa? Gidaw ni nila. Basta mga pagkaon, ilag yun ang alsahon. Kay basta pagkaon, ilam na ko na. Giali dira. Oh, ilam na itapok sila ang balay. Giali nila, di gibutang yuta sa sud. Unya, kung nagustuhan ninyo mo mga video mga kiyat, Please like. Please share. Please And subscribe sa mga YouTube channel Probinsyano Kiyat. Mwah. Thank you. Oh, dada, bungkagon to nila. Na, bukagon no ni Kadsin. Ayo. Bukagon na mo. Ano karon ba manggaw sa queen of king? Wala man. Tanawag, tanawag munggu ni guwa na ba? Tanawag ni guwa na bang hari? Oh, wala. Ah, Wala. pa ang guwang hari. So, gaya na ko. Ay, darang king, gawas na. Adara. Kana day. Ki, Ah, king man ni. nato man na dira, nagtat. Hari lagi king. Sam na siya eh. Ang queen man to katong nagtiyan. Ingon bitaw kon guwa na bang hari. Gusto kong gawas ang queen. Ay, madlok, nagkukulo ma.